Acts chapter 12, verse 12. Kung nasa amen? Amen. Kanamaning daw pala para sa pagbasa pulong sa Diyos. And hopefully my mind will stay alert so I can speak Visayan. But if not, English lang. Acts chapter 12, verse 12. English yun na Visay kadua. Magbasa tahang tod sa verse 16. So 5 verses sa tanan. English una Visay kaduha. And when he, that's Peter, si Peter ang iskutere, and when he had considered the thing, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark. Kinsa man si John Mark. Siya ang nikuyog ni Paul ug Barnabas sa first missionary journey. Dayon nag-undang siya. Dayon sa later, nibalik siya sa Ginoo. Si Barnabas nagtabang niya ug siya ang gigamit sa Ginoo sa pagsula sa Gospel of Mark. The Gospel of Mark was written by this John, whose surname was Mark. Let's see here. Peter came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. And as Peter knocked at the door of the gate, a damsel came to hearken named Rhoda. And when she knew Peter's voice, she opened not the gate for gladness, but ran in and told how Peter stood before the gate. And they said unto her, Thou art mad. But she constantly affirmed that it was even so. Then said they, It is his angel. But Peter continued knocking. That's what I wanted to preach on, that right there. But Peter continued knocking. But God changed my sermon. And when they had opened the door and saw him, they were astonished. Bisaya. Ug sa diha nga siya nakahunahuna sa butang, siya miabot sa balay ni Maria, ang inahan ni Juan, kang kinsang angga mao si Marcos. Diin daghan ang nagkatigom pagtingob nga nagaampo. Ug samtang si Pedro nanuktok sa pultahan sa ganghaan, usa ka dalagita miduol sa pagpaminaw nga ginganlan og Rhoda. Ug sa diha nga siya nakaila sa tingog ni Pedro, siya wala miabli sa pultahan tungod sa kalipay, apan midagan sa sulod ug misultik yun sa nga si Pedro mitindog sa atubangan sa ganghaan. Ug sila miingon ngadto kaniya, ikaw nabuwang. Apan siya makanunayon mipamatod nga kini mao gayud. Unya sila miingon, kini ang iyang anghel. Apan si Pedro mipadayon sa pagpanuktok. Ug sa diya nga sila nakaabli sa pultahan ug nakakita kaniya sila nahingangha. What is nahingangha? What does that mean? Isn't that like this? Kana? That's what that means, right? Your mouth is open. Nasyak yud ka, right? Sila nahingangha. They were astonished. The title of my message tonight is When Your Faith is Weak. Sa diha nga maluyahon ang imong pagtuo. When your faith is weak. Magampon na ta. Ngayon ko mo makalingkod para sa mensahe karong gabi. Heavenly Father, would you please bless the message tonight? Now, Lord, you know I am physically tired. And Lord, we've been busy and it's hot. You know, Lord, it's hot season. And God, I need supernatural strength tonight. I want so badly to deliver this message clearly. I want to be able to preach it in Visayan, God. Would you please help my mind to be clear? Would you keep my blood sugars level for a little while? Help me, God, to deliver the message that you gave me this afternoon so clearly. Holy Spirit of God, bless me, I pray, as I preach. Help our people, Lord. Increase our faith. But most of all, Lord, help us to pray. We love you. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Si James, ang anak ni Zebedee, ang igsoon ni Juan, patay na gyud. Si Herod, ang hari, nagpapatay kaniya pinaagi sa espada. Ang Biblia nagayong kanato. Si James, ang unang apostle, ang unang tinunan ni Kristo nga gipatay tungod sa iyang
pagtuo. Dali siyang unang Kristohano nga namatay tungod sa pagtuo. Si Stephen sa Acts chapter 7, ang una nga gipatay gyud tungod sa iyang pagtuo. Nainumdum mo, si Stephen na trial, na hearing, o human sa hearing sila, nagguyod niya gawas sa syudad, o nagbato kaniya sa hangtod namatay siya. Pero si James, siya ang una nga apostle nga namatay. Gipatay gyud siya, pinagi sa espada. Pero dili ka na rang bad news para sa simbahan, para sa iglesia sa Jerusalem. Karon si Peter na sa jail. Sa diya nga si Herod nakakita nga nalipay ang Jews, gipaimutan sila. Kana ba? They were pleased. What is that? Gihimutan sila? Nahimutan. Oh, sorry. Nahimutan sila nga gipatay si James. When he saw that they were pleased, that they were happy, nagdakop siya ni Peter pud. Ug ang tanan tao sa Jerusalem kabalo sa plano ni Herod. Human sa holiday, na holiday gitawag Easter, not the same Easter we celebrate today, pero na holiday gitawag Easter. Ug ang plano ni Herod human sa holiday, mupagawa siya ni Peter gikan sa prisohan aron patyon pud. Everybody knew it. There were just a few hours left. Pila ka oras lang hangtod sa sunod adlaw nga og si Peter pagapatyon pod. Maka-imagine ba ka sa pagbati sa simbahan sa Jerusalem niyan ang panahon? Can you imagine if the police came and started arresting the leaders of the church? Una, gidakop si Brother Michael, dayon ikaduha si Pastor Mike. Can you imagine how the church would feel kung kana mahitabo? Kung si Michael malipayo. No, sayo. And, pag seryoso, maka-imagine ba ka sa pagbati kanila? Can you imagine how they would have felt during this time? Patay na si James. Uska importante nga pangulo sa simbahan. O karon si Peter pod, gi-condemn nga mamatay sa pipila ka oras ra. Ug unsay mong gihunahuna? Unsay gibuha sa tao sa simbahan ni ining makalilisang nga panahon? Turn with me to Acts chapter 12 verse 5. What did they do? Acts chapter 12 and verse 5. Kunana say amen? Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Busa si Pedro gibantayan diha sa bilangguhan. Apan ang pagampo gihimo nga walay paghunong sa iglesia ngadto sa Dios alang kaniya. Unsay lang gihimo nining makalilisang nga panahon? They prayed. They did what every Christian should do kung panahon sa pagsulay mo abot. Ang unang response sa Kristohanon, the first response should always be prayer. Ang atong Diyos, ang kinagamhanan, our God is almighty, and He answers prayer. Magtubag siya sa pagampo sa iyang mga anak o kining mga tao nagampo, pero maluyahong gyud ang ilang pagtuo. He say, "Oh, Pastor Mike, how do you know that?" Well, in a minute, I'm going to show you in the story. Ako mo pakita kaninyo klaro gyud sa Biblia why I say nga maluyahon ang ilang pagtuo. But their faith was weak. But they prayed anyway. Are you listening to me tonight? Bisan maluyahon ang ilang pagtuo, bisan wala sila nakatog gayud nga si Kristo mo palingkawas ni Peter. They were doubting that. I'll show you in a minute. Even though their faith was weak, nagpadayon sila sa pagampo gyapon. Listen to me tonight. I want to teach you a very important truth. Listen to me. You don't need strong faith in order to pray. You just need to pray.
Dili ka kinahanglan sa lik-on kaayo nga pagtuo aron mo ampo. Kining mga Kristohanon, maluyahon ang ilang pagtuo pero sila nagampo gihapon. Say, Pastor Mike, how do you know their faith was weak? Just a minute, I'll show you on the story later in the message. But first, just logic with me for a few minutes. Huno-huno ta. Unsa bago pa nahitabo? Just a few days before, si James ang naa sa prisuhan. Di ba? Pipila ka adlaw nilabay, si James nasa prisuhan. Do you think they were praying for James when he was in prison? Huno na ba ka kung naay member dito sa prisuhan, gidakop siya tungod sa iyang pagtuo? Do you think this church would pray for that member? Of course we would. So sa diha, si James na priso. Hunod ba ka nga ang mga membro sa simbahan nag-ampo para niya sama nga silang nag-ampo para ni Peter? Siyempre! Of course they were praying. But God let Herod kill James. Are you listening? Ang Biblia dili nagyon nato sa rason. Pero ang simple kayo, it's very clear. Could God have delivered James just like He delivered Peter? Pwede ba? Kaya niya? Siyempre! Did He? Did they pray? I'm sure they did. Without ceasing. Wala sila naghula hangtod si Peter nadakpan. Oh! Si Peter! Wala, nalimot mi nagampo para ni James. Pero karon magampo mi para ni Peter. Siyempre ka na wala na hitabo. Did they pray for James? I'm sure. But God let James die. Listen to me. God's will was different than the will of His people in that situation. Lahi ang kabubuton sa Diyos. Guys, how to say it? Lahi ang kabubuton sa Diyos sa kabubuton sa mga anak niya. And God allowed Herod to murder James. It wasn't a legal trial. There was no crime. It was murder. Ang Diyos nagtugo nga si Herod nagpatay ni James. Apparently, James' work for God was finished. Nagtiwas na siya sa kabubuton sa Diyos para sa iyang kinabuhi. And God said, now I can take you home. I preached a sermon last year about John the Baptist, and I said, why did God allow John the Baptist to die? And the answer was, he was finished with what God called him to do. Si John the Baptist, mao ang nag-una ni Jesus Kristo. Sa diha nga si Kristo niabot na o nag-start na gyud sa iyang ministry, dili nakikinahanglan si John the Baptist. His ministry was done. So God took him home. By the way, also killed by Herod, also killed with the sword. When the Bible used the word killed with the sword, it normally means one of two things. In battle, or kung nasa prisuhan, putlon ang ulo. When it says killed with the sword, most of the time it means giputol ang iyang ulo, kung prisoner na siya. Execution by decapitation, we say in English. Decapitate is to cut off the head. Stay with me. What were they praying for James? The same thing they prayed for Peter. God, please let him out of prison. Now, I have a question. Did God let James out of prison? Hold on. Is James still in prison today? Where is James now? Sa diha-diha nga giputol ang iyang ulo, naa pa siya sa prisuhan? No. Did God release James from prison? Yes, He did. Did He do it the way they wanted Him to? No, He didn't. Are you listening? Sometimes God answers our prayers in ways that we do not choose. But you listen to me tonight, God is still good. Mayo gyapon ang Ginoo, bisan ang iyang tubag sa atong pagampo, dili priyo sa atong gihunuhuna. Are you listening?
I'm showing you tonight why their faith was weak. Sila nagampo para ni James, sama nga sila nagaampo gyud para ni Peter, ug si James gipatay. So syempre, you think hununa baka sila na mga dua-dua samtang nagampo? Naman good. How strong do you think our faith would be? Kung kita magampo para sa membro, dayon ng Diyos mutugo, patay na gyud siya. Kung ba ka na mga pagduda, naman good. So do you think na mga tao dito sa prayer meeting, sa balay ni Mary, ang mama ni John Mark, huno ba ka na mga tao dito nga nagduda samtang sila nag-ampo? Absolutely. But they prayed anyway. Maluyahon ang ilang pagtuo, pero sila nagpadayon sa pagampo. I have a question. How many of you tonight know the verse 1 Thessalonians 5:17? Can you quote it for me? Don't look yet. Can you quote it for me? Right, Brother Michael says he knows it. Do you know it, JD? All of you probably could quote it. Turn there and let's look at it. 1 John. Very good. I'm not 1 John, 1 Thessalonians 5:17. 1 Thessalonians 5:17. 1 Thessalonians 5:17. Kunana say amen? I'll give you another second. The verse is only going to take 1 second to read. 3 words na lang. 1 Thessalonians 5:17. Kunana say amen? Pray without ceasing. Pagampo sa walay hunong. That is exactly what the Christians were doing here for Peter. Nagaampo sila nga walay paghunong. Bisan naluya sila diya sa ilang pagtuo, padayon sila nga nagampo. You listen to your pastor tonight. You don't need great faith to receive answers to prayer. Dili ka kinahanglan sa dakong pagampo aron mo dawat sa mga pagtubag sa imong pagampo. Watch me now. You only need enough faith to keep praying. Kinahanglan ra ka sa paigong nga pagtuo nga ikaw magpadayon sa pagampo. If you have enough faith to keep on asking. Kung paigong imong pagtuo nga ikaw padayon nga pangatana, maghangyo. Bisan ikaw ma-discourage, bisan ikaw maluyahon, bisan hapit na mawalang tanani mong paglaom. Bisan ikaw magbatim nga murag ang Diyos, dali mo tubag. Kung paigo ang imong pagtuo aron ikaw padayon sa paghangyo, paigo ang imong pagtuo aron modawa sa mga tubag. Did I say that correctly? Saptan ba? Pray without ceasing. Pagampo sa walay hunong. But Pastor Mike, maluyaw na akong pagtuo. Pastor Mike, my faith is weak. I've prayed and wala pa gidawat na ko ang tubag sa akong pagampo. My faith is getting weaker. You listen to me. Keep on praying when your faith is weak. Padayon sa pagampo kung maluyaw ni mong pagtuo. Luke chapter 18 verse 1. Turn there with me if you would. Luke chapter 18 verse 1. Luke chapter 18 verse 1. Luke chapter 18 verse 1. Kunana say amen? And he spake unto them, he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint. Ug siya misulti sa kasambing nga ato kanila lang niining at tumong nga ang mga tao kinahanglan sa kanunay magampo ug dili sa pagkaluya. Faint, pagkaluya means undang na. Maghunong sa pagampo. The command is pray without what? Pagampo sa walay.
Men are always to pray and not to faint. Bisan maluyahon ang imong pagtuo. Bisan wala ka nagbati sa kasiguruhan nga ikaw mo kuha, nga ikaw mo dawa, nga ikaw mo angkon sa butangay gihangyo nimo. Padayon sa paghangyo gihapon. Men are always to pray and not to faint. Kanu sa dapat ta magampo? Always. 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 Now wait a minute, I have a question. Does that include when your faith is weak? Diba? I listen sa'yo pangrangi. You can say diba. I don't know how to say. Does it? Does it include apil ba ang mga panahon nga maluyahon ang imong pagtuo? Apil gayud. Kung maluyahon ang imong pagtuo, ang paragyapon. You say, well, but Pastor Mike, doesn't the Bible say that you have to have faith for God to answer your prayers? Dili ba gitulo sa Biblia nga gikinahanglan nimo ang pagtuo aron ang Dios mo tubag sa imong mga pagampo? That's a good question. It's a fair question, and it deserves to be answered. So let's look. Let's go to Matthew 21, verse 21. We're not going to look at all of them. There are many. Siyempre, ang pagtuo, importante kaayo sa pagampo. But let's look and see what the Bible actually says. Let me tell you why I think God wants me to preach this sermon tonight. Usahay, kung ma-discourage na ta, kung mawala ang paglaom, magampo ta para sa butang dugay na, just magbati, dili, gyud ta, can I use word mo angkon sa atong giampo? Is that correct grammar? Mo angkon sa atong giampo. We feel like we're never going to get the thing we're praying for, and our faith begins to waver. What is waver? Lapad, lapad? Like a flag. What does a flag do in the wind? Oh, I'm sorry. I don't know what lapad. What is lapad? Lapad. Wide? Ha. What is the word? Palud, palud? Pa. P or B? P or B? B, B, B. Wako na kaso. P as in Peter. B as in boy. Okay. So it's like waves in the ocean? Oh, brother. That was not even the word I was trying to find. Good night. Hi, watch now. Our faith starts to waver. Mawala ang kalig-on sa atong pagtuo. And sometimes I think the devil comes to us and says, dili dapat ka magampo karon tungod wala kay pagtuo nga siya motubag. O kung walay pagtuo ang Dios dili motubag sa imong pagampo. I think sometimes the devil tells us that lie, but you listen to me, that is a lie of the devil. That is not what the Bible teaches about faith and prayer. Let's read Matthew 21. Let's read it very, very carefully. Matthew 21, verse 21. Matthew 21, verse 21. Jesus answered and said unto them, Verily I say unto you, let me get this right. Verily I say unto you, if ye have faith and doubt not, ye shall not only do this which is done to the fig tree, but also if ye shall say unto this mountain, Be thou removed and be thou cast into the sea, it shall be done. And all things whatsoever ye shall ask in prayer, believing, ye shall receive. Bisaya, si Jesus mitubago mayong ato kanila. Sa pagkatinuod, ako maging nganha kaninyo. Kung kamo adunay pagtuo o dili magduha-duha, kamo dili lang makahimo ni ining nahitabo ngato sa kahoy nga igos, apan usab kung kamo mo ingon ngato ni ining nga bukid, ikaw mabalhin o ikaw mo matambo ngato sa dagat, kini mahitabo. O ang tanan mga butang, bisan unsa nga inyong pangayoon diha sa pagampo nga nagatuo inyong madawa. Pastor Mike, ang Diyos dili mo tubag sa akong mga pagampo. Sobra kayo akong mga dua-dua. That is not what the verse said. Wala nagtudlo kung sobra ang imong pagdua-dua, walay tubag sa Diyos. That is not what it said. God never said one time in the Bible, kung naay panahon sa pagdua-dua, kung naay pagduda di asa imong kasing-kasing, ako dili mo tubag sa imong mga pagampo. God never said that.
Kung kompleto, hingpit, walay kulang ang imong pagtuo, kung wala kay pagduwa-duwa, nindog yun ka na, samtang ikaw magampo. But that is not a requirement for getting answers to prayer. Samtang yun ka na, nindog yun kung walay duwa-duwa. But let's just be honest. When have we ever prayed o wala gyoy pagduwa-duwa? When Sophia went into surgery, daghang ang pagduda. But did we pray? Yes. Did God answer? When Jesus says, have faith and doubt not, he is not saying that is a requirement. He's saying it's a bonus. But it's not a requirement for answers to prayer. It's an additional promise to strengthen your faith. It's not meant to discourage you. Kung maluyohon ang imong pagtuo, kung naay pagduda, dali kumutubag sa imong pag-apo, dali ka na ang gitulo dali. Kanang pagtulo sa Yawa, dali ang pagtulo sa Diyos. Dali dapat ko mo ampo karon kay maluyohon akong pagtuo. That is not Bible teaching. Did I read it in Visayan? I did, didn't I? Yes, I did. Listen to me very carefully. Having perfect faith without any doubts is not a requirement for getting answers to prayer. The only requirement for getting answers to prayer is asking. Naius ka, requirement na lang. Aron makaangkon ka sa mga tubag sa pagampo o kana ang paghangyo lamang. God never says, kinahanglan ka sa perpekto nga pagtuo aron mo kuha sa imong gihangyo. He just says, pray. Kung kus ka ng imong pagtuo, pray. Kung maluyahon ang imong pagtuo, pag-apo gihapon. Do you remember the story? Kabayan sa amahan nga nayanak, nagikontrola sa Yawa. Naipipila sa story sa niya sa Biblia. Pero kini naitabo samtang si Kristo na dito sa bukid, uban ni Peter, James, and John, the Mount of Transfiguration, o gihimaya siya atubangan sa iyang mga disciples. The Bible says his clothes became white. Puti kayo, mas puti kayo sa bisan unsa nga makita dari sa kalibutan. What that was is God showed some of Jesus' glory like he has in heaven. And the disciples got to see, nakakita sila ni Jesus diha sa iyang himaya. Dayon, si Jesus na naog gikan sa bukid uban sa iyang mga disciples. Pero samtang na siya dito sa babaw, na'y amahan, nagdala sa iyang anak, wala takabalo sa iyang edad, but my guess is he was probably in his teenage years, maybe even a little older. Pero ang amahan, nagdala siyang anak ngato sa 9 disciples na nabiling sa ubos. And he asked them for help. Og dili sila makatabang. Nagsulay sa una, sila nagpagawas sa mga yawa, pero nining panahon na, wala sila gahong batok nini. They weren't ready. And Jesus later said it was because kulang inyong pagtuo. But that's not the point of the story. I want to focus on the Father. Sadya si Kristo na naog gikan sa bukid, ang amahan nagduol ni Kristo og naghangyo niya para sa tabang. Let me find my place in my outline. Turn with me to Mark chapter 9 verse 20. Do y'all know this story? Nainumdum ninyo, kamo nining a story? Nainumdum ba? I'm not going to read the whole story for sake of time. Pero kining amahan nagdala sa iyang anak ngato ni Jesus. He used the word they. Tungod murag, kuskan gyurang bata, sama sa maniac of Gadara, makaputol siya sa mga kadina. And it says, they, murag, pipila gyud, maybe pipila ang mga tao, naghawid gyud kaniya, nagdalat niya nganto ni Kristo. Mark chapter 9 verse 20, kung nasa amen? And they brought him unto him, nagdala sila sa bata, or anak, wala mi sure sa iyang edad, sa anak, nga naay Yawa. And when he, Jesus, when he, the boy, saw Jesus, straightway the Spirit tear him, and he fell on the ground and wallowed foaming. Visaya, I'm going to read verse 21 and 22, dayon balik sa Visaya.
And he, Jesus, asked his father, how long is it ago since this came unto him? And he said, of a child. So that tells me dalit na siya bata gyud. At least high school age na siya. Basin 20 kapin. And oft times it hath cast him into the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Og sila may dala kaniya ngato ni Kristo. Og sadya nga siya ang anak, nakakita ni Kristo, diha ang espiritu milubag-lubag kaniya. What is lubag-lubag? Huh? Stretch out. The English is tear him. It's almost like gisi, but it's hurt him. Lubag-lubag is hurt him, right? Padayon ta. Milubag-lubag kaniya, ug siya natumba sa yuta, ug miligid nga nagabula-bula. What is bula-bula? Like foam. The English word is foaming. Sama sa iro nga nabuwang gyud. Kana? Baboy pud. Padayon, verse 21. Og siya nangutana sa iyang amahan, unsa nakadugay sukad kini miabot ngadto kaniya, og siya miingon, sukad sa pagkabata. Og sa makadaghan kini nag-itsa kaniya ngadto sa kalayo. Can you imagine na kay anak? Og sa kalit lang maglukso siya ngadto sa kalayo. Ang yawa magkuha niya mag-itsa sa batang sa kalayo. Aman nawala. Nag-itsa kaniya ngadto sa kalayo og ngadto sa katubigan aron sa pagdaot kaniya. Apan kung ikaw makahimo pagbuha sa bisan unsa, kaloy kami ug tabangi kami. Do you see the doubts? If you can help, kung ikaw makahimo pagbuha sa bisan unsa, kung nakay gahom sa paghimo bisan unsa palihog, tabangi mi. Nagduda siya, di ba? Wala siya sure. Ang disciples nagpakyas na. Pero maka-imagine ba ka sa pagbati sa amahan? Sukari mong bata, gamay pa. Wala gyud ka kabalo, kanusang yawa, mag-control niya, magsulay mo patay kaniya. Mulukso siya sa tubig, mulukso siya sa kalayo. Kanunay kinala ka magsulay mo palingkawa sa anak, gikan sa iyang kaugalingon. Oh. Look at what Jesus says next in verse 23. Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Si Jesus miingon kaniya. Kulang ang pulong ngadto. Si Jesus miingon ngadto kaniya, kung ikaw makihimo sa pagtuo, ang tanan mga butang mahimo ngadto kaniya nga nagatuo. There it is again. Kinahanglan ka og pagtuo aron mokuha sa tubag sa pagampo. But look at the next verse. Look at the next verse. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help thou mine unbelief. Og diha ang amahan sa bata misinggir ug miingon nga may mga luha, Ginoo, ako nagtuo, tabangan mo ang akong pagkadili matinuuhaon. So hold on. Did he have faith? Yes or no? Yes. Did he have doubts? Yes or no? Yes. You listen to me. Human faith is always mixed with some doubts. What is human? Tawhanon? Ang tawhanong pagtuo kanunay masagol sa mga pagduda. Jesus never taught his disciples kung nakay mga dua-dua, dili ka makaangkon sa mga tubag sa pagampo. And the next verse proves it. Look at verse 25. The man said, I believe, help mine unbelief. Verse 25, when Jesus saw that the people came running together, he rebuked the foul spirit, saying unto him, Thou dumb and deaf spirit, I charge thee, come out of him, and enter no more into him. And the spirit cried and rent him sore, and came out of him. And he was as one dead, insomuch that many said, He is dead. But Jesus took him by the hand and lifted him up, and he arose. Sa diya nga si Jesus nakakita sa mga tao, miabot nga nagdungan sa pagpanagan, siya mibadlong sa mahugaw nga espiritu nga nagiingon ngadto kaniya, ikaw nga amang ubungol nga espiritu, ako nagsugo kanimo, gawas gikan kaniya.
O ayaw na pagsulod nga to kaniya. Naigugma ko niya na si Kristo kompleto gyud. Ayaw mo balik. O ang Espiritu misinggit. O mipalitad kaniya sa hilabihan. O migawas kikan kaniya. O siya sama sa patay. Nga tungod niya na daghan ang miingon siya patay na. Apan si Jesus miguni kaniya sa kamot. O mipatindog kaniya. O siya mibangon. Okay. Did the Father have doubts? Na ba siya pagduda? Did Jesus answer his prayer? Yes, he did. Why? Nga naman kining anak sa gipaayo ni Kristo. Watch now, English. Because the Father had enough faith to ask. Paigo ang iyang pagtuo aron maghangyo. Pastor Mike, how much faith do I need to get my prayers answered? Here's the answer. You need just enough faith to keep on praying. Paigo ang pagtuo aron ikaw padayon sa pagampo. Let's go back to our story of Peter in prison now. Balik na ta sa Acts chapter 12. So ang iglesia nagtigom aron magampo para ni Peter nga ang Diyos mo palingkawas ni Peter gikan sa prisuhan. Pero wala sila nagatuo gayud nga ang Diyos mo tubag sa ilang pagampo. Naglaom pero wala nagatuo. Acts chapter 12 verse 12. Acts chapter 12 verse 12. And when he, Peter, had considered the thing, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. Ug sa diha nga siya nakahuno-huna sa butang, siya miabot sa balay ni Maria, ang inahan ni Juan, kang kinsa nga angga mao si Marcos, di indaghan ang nagkatigom pagtingob nga nagaampo. Okay, let's think this through. Si Peter bago pa nigawas sa jail, ang Diyos naghimo sa nindo nga milagro, nigawas na siya. And na-surprise siya. The Bible says he thought nagdamgo siya, huno na siya, nga nakikita siya sa vision, pero wala, bisan si Peter, wala nagato nga tinuod. Hangtod, nagawas, nagyud siya sa jail, the chains fell off, the gates open, niagi siya sa mga guards, ang mga tao wala nakakita niya, and he got outside, and sa diya, niabot siya sa street, nag-realize siya, tinuod gyud ka ni. Kipagawas ko sa Ginoo. Wow, dayon kinahanglan siya maghuno-huno. Wala ko'y plano para nini. Wala ko nag-expectar. Asa kumuad to. Kabalo ko sa dapit. Sa una, kung naay mga panahon sa kalisod, kung kinang nami magampon, nagtigom ta dito sa balay ni Maria. Murag ang tao na dito sama sa una. So naglakaw siya ngato sa balay ni Maria. And sakto gyud siya. Sa diyan niabot sa balay, kanang lugar. Daghang tao nagtigom, nagampo. Look at verse 13. And as Peter knocked at the door of the gate, a damsel came to hearken named Rhoda. Og samtang si Pedro nanuktok sa pultahan sa ganghaan, o sa kadalagita miduo sa pagpaminaw nga ginganlan og Rhoda. I love this part of the story. Nay batalang nga babae gitawag Rhoda. Ang tanan mas mature nga Kristohano na dito sulod sa balay nagampo, sila nagpadala kaniya sa door. Basing nakadungog siya. Maybe she helped, worked in the house. I don't know for sure. But she was saved. Member siya sa simbahan. Og naglakaw siya, pag-awas nga to sa gate. Now, we don't know a lot about Rhoda. Wala tagabalo daghang kinira ang story kabayan ni Rhoda. But I think it would be fair to say this. Danghag manggod siya. Danghag. Something yung danghag? Bago pa ko, I learned that word a few weeks ago. Danghag. I still have to say it. Nagsusod ko maglito. Say, Pastor Mike, how do you know nga danghag si Rhoda? Tanawang verse 14. So si Rhoda, what's the door? Nagadong siya sa tingog ni Peter sa gawas. Kita na diya. It's me, Rhoda. Peter ni. Tanawang gibuha, verse 14. And when she knew Peter's voice, she opened not the gate for gladness, but ran in and told how Peter stood before the gate.
Kung sa diha nga siya nakaila sa tingog ni Pedro, siya wala mi abli sa pultahan tungod sa kalipay, apan midagan sa sulod ug misulti giyon sa nga si Pedro mitindog sa atubangan sa kanghaan. Okay, think with me for a minute. Bago pa siya nag-ikya sa prisohan, sa dalit madugay ang mga guards moabot mangita ni Peter. Og dali siya mo abri sa door. Danghagyod. Wow! Na si Peter dire! Wow! Na si Peter sa gawas! Dili ba masayon mo padul mo pasulod niya? What could siya naghunuhun na kabayan niya na? Look at verse 15. Tanawang ilang tubag, kini mo pakita sa kaluyahon sa ilang pagtuo. And they said unto her, Thou art mad. Ug sila mayingon nga to kaniya, ikaw nabuwang. Okay. All right, let's imagine. All right. Here they are inside having a prayer meeting. All right, can you guys come join my prayer meeting? Pwede ka mo mapil sa akong prayer meeting. Here we go. Now, what are they praying? Unsa ilang giampo? Ginoo palihog ipalingkawas si Peter, di ba? Pagawas siya sa prisuhan, di ba? So they're praying, Ginoo palihog. Kabalo ka nga kinahanglan ni Peter sa simbahan, siyang mangulo kanamo palihog Ginoo tabangi siya ta ipagawas siya sa jail. Ikaw na igahom palihog Ginoo. Dayon si Rhoda mo sula. Gawas na si Peter. Nasa sa gawas nito. Nagara siya. Ugon sa ilang tubag. Buwang ka! Huwag ka kamalong nag-ampo midari nga si Peter mo gawas sa jail. Buwang ka! Ilong diya! Ang tubag sa ilang pag-ampo nga nasa gawas. Sila nag-ampo nga wala nag-expector sa tubag. Pero nag-ampo gihapon sila. Og naay tubag bisan maluyahon ang ilang pagtuo. Let's look at the rest of the verse. Pwede ka mo mabalik. Padayon lang mo pagampo ha. Look at verse 15 again. And they said unto her, Thou art mad. But she constantly affirmed that it was even so. Then said they, It is his angel. Kung sila maingon nga ito kaniya, ikaw nabuwang. Hapan siya sa makanunayon, may pamatuod nga kini maayo gayud. Kini mao gayud. Unya, or sunod sila maingon, kini ang yang anghel. What does that mean? Here's what they're saying. First they said, Rody, you're crazy. Buwang yun ka. At least si Peter sa gawas. No, manggol, ako nagadoon sa iyang tingog. They said, did you actually see him? Dili, no, nagadoon na. Oh, that's his angel. Do you know what they're saying? Kanang iyang espiritu. Do you know what they're saying? Gipatay na siya. Just like Catholics sometimes will talk about, or people here in the Pitan will talk about, patay ng taong espiritu. Diba? That's not biblical. Sila nga wala naluwas, magdiretso sa impyerno. Sila nga naluwas, magdiretso sa langit. Walay kalag, magsuri-suri diri sa dapitan. Magpakulba sa mga tao. Dili mahita mo! Katawa ng story, pero dili tinuod. Joke lang. But what did they say? Dili ka nang tinuod, Peter. Kana rang yung espiritu, nagadoon ka sa yung tingog, pero walay tao. Kung ikaw mo abri sa gate, walay tao dito. Tingura. Look at verse 16. But Peter continued knocking. I love that. And when they had opened the door and saw him, they were astonished. Apan si Pedro mipadayon sa pagpanuktok. Og sa diha nga sila nakaabli sa pultahan ug nakakita kaniya sila nahingangha. When they finally said, fine, maglantaw ta. Maako mo pakita nimo, wala si Peter dere sa gawas. Ah, Peter! Diba? I'm simply trying to show you tonight, bisan maluyahon ang ilang pagtuo,
they still had the faith to keep on praying. And God answered their prayers. How do I know? Unsa ako paghibalo kung paigo akong pagtuo? Nagampo pa ka or nag-stop na? Pastor Mike, maluyahon na akong pagtuo, nagduda ko sa abilidad sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo nga magatiman sa akong kinahanglan. Nagduda ko sa iyang willingness nga mutabang ka namo. Okay, so maluyahon na imong pagtuo. Pero paigo ba ang imong pagtuo aron magpadayon mo ampo? If you have enough faith to keep on asking, that is enough faith to get answers to prayer. The greatest proclamation of unbelief is when a Christian stops praying. Kung ang Kristohanon magsulit, dalit na kumuampo para niya na dalit gyud mahitabo kana ang pagpahayag nga siya nagsulti, wala na ko nagato kanimo Ginoo. Pagpahayag sa pagkawalay matinuuhon. So let me ask you a question. Do you have enough faith to ask one more time? Long time ago, I preached a sermon entitled, Ask Again. Pangayo, AJ, Mark, ayaw mo story karon. Pangayo, pag-usap. Oh, Pastor Mike, kung pagtuo, maluyahon gayon. Hapin na, wala na, paglaom. Padayon sa pag-ampog yapon. It's the devil who says to you, your faith is too weak, God won't answer your prayers. The only prayer God won't answer is the prayer you don't pray because you don't believe. Sabtan ba ka na? Ang pag-ampong nga dalit tubagon sa Ginoo, maong pag-ampong nga dalit mahitabo tungod wala ka nagatuo. Paigo ba ang imong pagtuo nga maghangyo pag-usap? Ask again. The devil says your faith is weak, God won't. You ever felt like, Lord, I'm asking you to, but I really dili ko mutuo nga ikaw mutuba. God says just keep asking anyway. It is the devil that says God won't answer. God says ye have not because ye ask not. Ikaw dali mo angkon kay wala ka nangayo. Padayon sa pagtuo ug padayon sa pagampo. When every head bowed, every eye closed.